magwapang ang mga panagway sa anak sa Ginoo. Amen? Magwapang patatanan. Kung higit ka, magwapang nga, ito naman, gisto ka na itong yaging gabi nga, hindi ta sumala sa dagway sa Ginoo. Nga mo yung mutang mahot, at itong ginag na mahot ang Ginoo. So, magwapang patatanan. So, itong balik ay likyo gamay ang sumilanon ni Lazarus. Sa dihang namatay siya, ang mga iksoon ni Lazarus niya si Martha o si Mary, nagpadala sila og mensahe ro adto kan Jesus dito sa layong madapit. Kaya itong panahon na si Jesus sa iyang ginabuhat, kuyong siya sa iyang mga disipulo na nagkanudlo, naghatag og mga Bible study, naghatag mga pamwali, mga lectures, dayon niya tuwan siya o usa ka mensahe ro. Ingon ang mensahe ro kang Ginoong Jesus, ingon siya nga, Ginoong Jesus, ang imong higala nga si Lazarus namatay. Kinihuhuwa ko siya, wala pa niya panugkag niyang mga disipulo. Yun siya, Ginoong Jesus, ang imong bitaw ng best friend niya si Lazarus kay namatay. Dahil kung sa ingon, ingon na si Jesus din siya ang mga kuhan niya, mga kaubanan. Siya, matong higala nga si Lazarus, natulog. Muanto ko sa iyaha, aron ako siyang pukawon. Kung sa gigon ni Jesus mo na isuot, so kuhin sa gigon sa mensahero. Kung sa gigon sa mensahero, ang imong higala na si Lazarus, namatay. Pero kung sa gigon ni Ginoong Jesus mo na isuot, ang ato ang higala na si Lazarus, natulog. Muanto ko sila ang dapit, kay ato siya pukawon, matumpa sa huwan kong si-unsi. Padayon ta. Ingon ni rin, but Lazarus wasn't sleeping. The man was dead. Ano ingon man si Jesus nga natulog na si Lazarus nga namatay man si Lazarus? Ingon diha sa Juan 11:14 nga maigsoon, then Jesus said to them plainly, Lazarus is dead. Kini ingon magun yung mga disipulo, pag ingon ni Jesus ang lahat, kanang natulog si Lazarus, ako siya katuon, kaya ako po kahon. Tingtumag man yung mga disipulo, ingon nga, natulog, raman ay Jesus, gano'n, kanang imo pa pang po kahon, umata na ito niya. Di ba, mga tao matulog, gidili-gidili, may yung putaganahan po kahon. Kano ba itong hinanong na kayo ka? Kinsa may ganahan po kahon, di rin galami na may tagtulog. Kini sila sa Rosigo na yung mga tao, yung mga tao at yung mga disipulo, mga, ganun mo ato pa mga Jesus nga natulog naman ka, ha? Mumata, ato sila sa Ros. Rosay to bag ni Jesus, Lazarus is dead. Namatay sila sa Ros. Ganun iingon ni Jesus mga taisunan nga, kanang patay, natulog na sila sa Ros. Why did Jesus say that Lazarus? Tanan ko. Why did Jesus say that the dead man was asleep? Ganong niingon man si Jesus sa mga kaisunan, mga kahigalaan, nga ang natumpatay nga tao natulog ra. Iingon din mga kahigalaan, rin alam mo tumulo, because death is like asleep. Kini day kamatayon mga kaisunan, sinala sa Biblia, sama ni siya sa usama na tulog. Mubangon ta, inip-adlaw na uniya sa pagpamanhaw. Mubangon ang panahon, yan ibalik sa Ginoo, banhaw ito tanang mga nangangulog, diha sa lubnganan. Gikumpara ni ining atong kamatayon, susama sa usa ka tawo nga natulog. Atong pamutana karon mga kaisunan, unsa man di ay mahitabog sa usa ka tawo, human kini siya mamatay. Dagang mga pagtulunan karon, unahuna nila nga, hala, akong papa namatay. Muingon lang, hala, rin kayo muingon nga, naanag yung Diyos sa langit karon. Tinodili, dagatang malunggan karon nga, ma, bantayin niya niya sa langit, ha? Kung ako siguro na sa langit, kung ayahan ko kinabuhin niya sa langit, pabantayin na nung ko ninyo. Di ba? Nga naman, kung saan may tagong sa tao, human hindi siya mamatay. Ano na tayo tumagol mga kaisunan? Apan, aron atong masabtan, kung unsa may tabo sa usa ka tawo human kini siya mamatay ato sang tan-awon unsa man ni kinabuhi. O di ba kami mo mata reverse sa kinabuhi kamatayon unsa man ato pagkahibalo para masabtan nato ang estado sa tawo human siya mamatay tan-awon nato giun sa paglalang sa Ginoo ang tawo ingon diri padayon ta murag kalupaton ni akong panay tan-awon nato giun sa pagbuhat sa Ginoo si Adan. Ingon diri o gibuhat sa Dios ang tawo, gihulma niya ang usa ka tawo gikan sa abog sa yuta. Tanawa o, dust of the ground, abog sa yuta. Di sa Dios sa gihulma sa Ginoo ang tawo gikan sa
O ako niya, ako niya nagbalito, kaya ako niya in-review niya, bak makabaintin niya ko. Gikan sa? Abog. Abog sa yuta, o ang kining mga buhok siyang ilong, iyahang gitayuhupan o gininhawa sa kinabuhi. O ang tao na himo kalag na may kinabuhi. Mamutana ko ninyo karon, pila ka buhok ninyo nakakitag kalag? O ako yung raise itong kapot, pila ka buhok ninyo nakakitag kalag? Kalag na buhi. Uy, gamay na nakakita. Ako bitaw, nakita ko kalag. Usa, duha, tulo, opat, lima. Daghan kin kalag. Nanuman, kita di ay mga tao, mga kaisunan. Kita ang kalag nga na ay kinabuhi. Unsa ni tao? Kalag. Kalag nga na ay? O, di man ang ginagawa natin. Mag-praise na punta mo niya. Makabaiti na punta. Kita di ay tao, maoy kalag nga na ay kinabuhi. Dili din natin noon na ang tao na ay kalag. Kita di ay mismo tao ang kalag. O, di man na natin ang mga seminaryan sa ikon din sa Genesis 2:7 nga ang giling tao na himong kalag na ay kinabuhi. So, mo niya ang formula. So, man does not have a soul. Wala tayong kalag. Kita ang kalag. Usahay mo mo, ganun itong pakuyawan ta. O, ikon tayo ito nga, huy, wala din lupan ang kalag. Kusa may mulupan dito, di ikaw mismo din lupan, kaya ikaw man ang kalag. So, dili din ay munala mga nagsoon. Kaya kita ang tao, kita mismo ang kalag. So, soul means living being. So, mamuta na kung balik, pila ka po dili na kakitag kalag. Agoy, praise the Lord, dalihan na kayo nakakitag kalag. Kahit kita mismo ang kalag na naay kinabuhi. So, ikaw dili, he formed the human body out of the dust of the ground. So, ikat sa abog sa yuta. Dayon itagaan niya gininhawa sa kinabuhi. Iwi pa niya mga ilong. Dayon ang tao na himo. Ano ba ito? Ginagong clicker ba? So, buwin na niya ang equation. Formula niya sa kinabuhi, mga isoon. Balik na po. Hindi na lang ito mutuklo. Kaya kalabat ito ng ato ang clicker. So, mao ni siya ang equation. Abog sa yuta, body of dust, informal tao, plus, o plus plus din kinabuhi, plus gininhawa sa kinabuhi, breath of life, equals, o sa ingin niya, living soul. Kalag nga na ay, nag-ignaw to, nandiyan ko yung nakitaan niya, sulat-sulat kay, masigit pang tanong ngayon niya, may nalang makabayin kita, makalood na tao, observe sa iya, 20, o diba? Makatawag na tao sa tuwang mga loved ones, nga na sa abroad. So, breath, body of dust, plus breath of life, equals, living soul. Kalag nga na ay, kinabuhi. So, iya sa kamatayan mga isoon, so, nasabda na nato ang kinabuhi. So, at reverse, kung atong balik-aral mga kaisunan, the death takes place. So, at reverse, then the last will return of ang abog move. Sa dihan ng tao mamatay, ang abog mo balik diha sa yuta, kay gintuman siya gikan, ug ang gininhawa sa kinabuhi o espiritu maghihatag sa Ginoo, mo balik sa Dios kay siya man ang naghatag niini. Sumalak pa sa Ecclesiastes 12:7. So, yun ano na po ang formula sa kamatayon. So, sa kamatayon, gikan sa abog sa kinitig sa kamatayon mga kaisunan. Di ba, kung giingon kanina, naghatag mga kita nila po sa Facebook, mga higala na po, mga silingan, or maski kita, mga patulungan na ito kaniya ito, human na ang atong mga hinigugma sa kinabuhi, mukha ng mutaliwan, mga kamutsalit, bisaya na, ka nang mamatay. May ingunda yung tanga, nanagin siya sa langit karon, nahiluna na yun siya. May ingunda yung tanga, happy birthday in heaven pa. Ma, happy birthday in heaven. Bantayin yung pidiri kanunay ha. Di ba naghanda mabasa ka? Pero kung sa gingon sa Biblia mga isoon, diyan sa kamatayon, dili ta mo ato diretsyo sa langit. We don't go to hell. Dili punta mo ato siya. Nakakata mong silingan. Salbahis kayo. Mato nito, impirno nito ron. Isog ba na nandong taman? Naatay pagtulunan, may tungod niya ng mga isoon. Kung naano ba kay impirno pa ron? Kung naano impirno, asa man napita? So naatay mga pagtulunan na nasa sunod niya gabi eh. So gingon din sa kamatayon, dili tamad to sa langit diretsyo, dili punta mo ato sa impyerno diretsyo. Dayon ingon pa ni dili, we don't go to purgatory. Ingon sila nga,
ako at sa natunay po rin nakadlaw kay duha-duhakan pa niya siya balangin bali o maimperno bali. So naka niya sa purgatory yung karun. Pero sa ngayon sa Biblia mga isuon, dilita ato sa purgatorio. So ang tao na human kini siya mamatay, naara ni siya the breath records to God. Kini atong gininghawa sa kinabuhi, mubalik ni siya sa Ginoo. Kay siya man ang naghatag dini. O kini atong lawas, kay gikan man sa abog sa yuta, sa lawas sa yuta kun ni siya mo paulit. Dahil the body returns to the earth, o magpaabota sa adlaw sa pagpamanhaw, inibalik sa Ginoo. Balikan niya tanang mga mataro. So in short mga kaisunan, tanang mga namamatay karon na asa lubnganan. Kana atong ginahatod na sa misteryo. Kay kung may nunta ang mga tao karon namatay na sa langit o impyerno, kinsa to may balikan sa Ginoo? Di ba nag-isigot na itong mga ningaging gabi ay maritungon sa pagmanig sa Ginoo? So kung may nuntag na sa langit, kinsa pa may ang balikan? So dili natin noon. Ako nang wala akong nato nga mga theory sa tumunahuna mga kaisungan. Kung sa una nagtuotang maritungon din eh, akong tanawon mismo gikan sa Biblia. Human kita mamatay, ang atong lawas mabalik sa yuta, ang atong gininhawa mabalik sa Ginoo, o narata sa lunganan na nagpaabot, hangtod inibalik sa Ginoo. So death is like a deep sleep. The dead know nothing. Kini nga itong kamatayon, wala niya siya ganang hinalo kaayong mga katalong katulungon. Wala rin tayo mabatian. So sulay mo ang tulog kayo mo, then huwag mo kabalon sa rita mo sa palibot, di ba? Karami itong lami na kaya itong tulog, huwag yun tayo nahot. Kung nawagsan na niya sa palibot, kung taguliyan na niya, ako sa una sa gamay pa ko, may nungdong ko. Hinga tulog mo, hindi ko kayo kusutan pa sa una mga iso, wala nang resulta niyo pa na akong slender body. Nga, tinga makatulog ko niya sa sala, o sa'yo, makatulog na ito, bamat sa kananan, nga maakong naong, nga nasa kumpatan, kamuguna rin. Tinga lang ko, inipata na ko, nanak ko sa hindahanan. Wala na kong takabalog yun sa tayo, ang sala na ito sa kumpapa, ibalhin na ito sa kwarto. So, kini na yung kamatayon mga kaisunan, mura ko ni siya katulogon. Muna itong niingon si Jesus ganina nga, si Lazarus natulog, iyahang papawon. Kaya in short, si Lazarus namatay, iyahang atuon, iyahang panahawon. Kaya kamatay ni mga tao na namatay, wala ni sila'y, kaya wala ni nyo ni sila'y manunduman. Would they know nothing? Wala na nyo ni sila'y maipawan. Ang iyahang kalag, kung kaliwat sa iyahang, mabalik dito, ang iyahang lawas, mabalik dito sa yuta, kung di anak yung mismong adlawa, ang iyahang huna-huna, mawala, mahanaw. Kung ano ang gawa ito, mindset na kausahay na, wala na matay mo ang salingan. Dapura ba kayo kung utang na ito? Balikan dyan ko ato. O di ba, may utang na. Kuy, kung dyan ko ito akong salingan ron, kinakaway na ko niya ito before siya namatay. Kung tinabigin ako, sukuha niya ito, pinasumbaga na pala ko yung tika sa atin. Pero sa ikinon sa Biblia, mga kaisunan, sa dihang ang tao mamatay, dihak tayo, ang iyahang muna-muna, mahanaw. So, katuyahang kalagot sa inuha, wala na ito. Dili na siya makabalik sa imong balay mo, mo-respak ni mo siya na, ako yun itong respakan doon nun karun kay makalusot-lusot ako sa ilang puntahan. Ako yun itong respakan. Dili din natin noon mga kaisunan, mamot pa sa Salmo 146, versikulo 4. Kay diha-diha tayong adlaw sa dihang siya mamatay, ang iyahang muna-muna, mahanaw. Mawala ang iyahang mga salamutan. So therefore, dili na di ay tama kahimo pa na makihistorya sa itong mga family members nga namatay. Umingon na yung tama ka ng makihistorya o sahay. Nagatubang na ba rin tao sa amin? Kaya ginaselebrate na ito, November, o sa mga mitsaha. Maghala na yung tadiha o sa unang pinundog ko sa kuliaan. Maghala din siya dito. Kaya sa tubangan siya ang altar. Tingala din siya na kami mga bata ka itong panahon na kami tigsunod o kaon. Yung usong lamig yung tinambig ko. Mabiko man yung isikat kay lutoon na nangadlawa. Ano mga panahon na? May ino din siya na, ginutong yun na inyong uyuan. Kinahurot pa namin ko. Pagsulay mga kaisunan. Ginutong ba pinatay? Kinahurot ang ito sa kabalong. Alarilay kalag na ngaon. Kami na rin nagsunod. Ingon na rin, dili na tama hinupa sa pagiging istorya, sa itong mga hinigugma sa kinabuhin ng taliwan. Kahit wala namin isa'y salamutan. Pero, magtayanan.
kinsa man ang mutuaw sa akong balay, na pareha lagi na sila o tawag, na doon lagi makakita, lagi kuha na kaya. Dahil sa kasabila ng mga iksod, panalimod, kuwahan mo na pita na hitabo. Nagservisyo sila, kinsa to si Pastor, Pastor ang nadungan na niya, kasi nga story. Nagservisyo sila doon sa kabalay, anaw sila, kayo sahan mo pinagin niya, ato sa minatiyan, muli-ili magin pa sa lungo, nung sa itsura sa namatay, hindi siya dito, rin napipicture. Abong patong taon, hala ka namin ni Gawas, di ka niya sa kusina, kapareha, na ako sa namatay. Puting yung kuya ko sa pasto siya, pareha ka namin daw. Okay, resulta mo yung siya, kaya mga rin ko sa namatay. Namatayan na, pero kinsa mo niyong mga pareha o brown ko sa namatay, na kinimusahay mo bisita din sa itong mga panimalay. Nagunta nga, hindi na tinutoy kita kung ganit ko niniyaron mo, kanang mingon na itaw sa mayroon ba, kanang paralita ng atuwang apuhan, paborito kanyang likuran, kanang iyang tuya-tuya, laking chair. Kaya tingala lang ta, matuntaon, dahil nagkanaan na sa laking chair, nagahangin na rito. Muingon na ba na siya nga, nainduaw na po si mama, di ha, magkutoy ang paborito ng lugar. Di ba? Mingon na kita, lula sa na, huwag yun ang maingon na yun. Lignay mo bisita ng Alibangbang. Oh, karalit ka ng Alibangbang. Maingon din ang Alibangbang, maingon din tanga. Uy, ayaw niya papiyahan, kayo mo na kuyuhan. O diba? Kinsa mo na sila mga isuon. Yan ang mga magpakita na ito ng mga nangamatay na tao. Magpakita na ito parehan na ako. Kinsa mo na tinuon ba na masira din ang mismo na atong hinigugbas ang inabuhay nga namatay? Uy, unsa mo gilay na atong nakita o ilahang nakita mga kahigalaan? Ingon sa pinadayag, si size 14, kay sila ang mga espiritu sa yawa nga nagapahit nagahimo og mga milagro. Unsay ingon diri mga kaigsoonan? Sila ang mga espiritu sa yawa, sa Satanas mga kaigsoonan nga nagahimo og mga milagro. Tungod kay kining mga evil angels, kining mga Satanas, iyang mga anghelis, na ako di sila'y kahong na musuon. Kaya doon ang duha kabutang nga dili mabuhat ni Satanas. So, duha kabutang nga dili niya mabuhat. Una, pagbasa sa tuang huna-huna. Doon dili na niya kaya masahol ito huna-huna. Ang ikaduha, pagbanhaw o mga patay. So, una na siya'y kahong sa pagbabansag, pagbanhaw, pagpabuhi o mga minatay. Pero, dili man siya makabanhaw sa minatay, pero naa siya'y gahog nga musuot sa tao nga namatay. So mo na'y gahog ni Satanas mga kaisunan. So kanan itong nakita ng mga kaisunan, mga kahigalaan nato nga namatay, na parehag no, nagpakita nato, kada siya mga ahensya sa yawa, kina na sila'y gahog nga musuot sa dagway sa tao nga namatay. Ngano'ng naamay gahog si Satanas anak? Ngano'ng powerful man kayo siya? Unsa may kanang ganong naka-acquire man siya anak ng power mga kaisunan, mga kahigalaan. Tungod kay kini si Satanas mga kaisunan, kaniadto sa dihang wala pa siya nahimong Satanas, usa siya ka right hand sa Ginoo. Ang iyang pangalan sa una si Lucifer. Kini Lucifer gindot kayo ning pangalan sa una, Son of the Morning, the Bright and Morning Star, di ba? Lindot kayo ni siya ang pangalan. Karoon, makadungog na itang mga pangalan ni Lucifer. Mabuli na gayang. Kaya mingon tangag, uy, pati ka na lang ang Lucifer, uy. Mura mo na yawa. Di ba? Mingon mura mo na Satanas. Pero sa Biblia, na isa unang mga kaisunan, kining pangalan ni Lucifer, lindot kayo ni Ginning. So, ingon, for you have said in your heart, I will be like the Most High. Kasi Lucifer sa una, muna siya ang right hand sa Ginoo. Kaya niya, siya ang pinaka-leader sa mga singers dito, sa mga angels. So, nandun siya'y gahong. Unya, na siya'y access na makasaka ka na o dali sa kalibutan. Handod, kalit lang mga kaisunan na ang pagkadiling matarong, nahinggap lagad sa iyang kasing-kasing. Kaya wala naman siya nakontento nga, right hand na siya kutob sa Ginoo. Gusto mo po siya mahimong Ginoo. Muto nga, nagsugod na siya upang recruit, mingon din siya, yun naging himuhimuan din niya o chismis ang Ginoo nga. Sugod mo, na sunod-sunod na lang pipirmintik sa Ginoo. Di mo niya maayoy, stricto mo kay Ginoo na ito. So, nahihimuhin mo siya istorya. Unya ka itong mga angels na kauman niya mga kaisunan, wala mo itong kailan kung sa ibakak sa una, di mo po sila nga, ganong sunod-sunod raman na niya. Kung ito nga, influensyahan tayo ni Lucifer yung mga kauban, hindi ko dahil siya nga,
kung ako ang imong Ginoo, tagaamit na mong kalawasan. Sa unsa inyong gusto mo hapon, mahimo ninyo. Sumoda nga, one-third sa mga angels dito sa langit, mga kaisunan, na-recruit yun ni Lucifer. Hantod nga, tabo ang takong away dito sa langit, itambog sila rin sa yuta, ay ang alam, dilim ni Lucifer, gilisan na o, Satanas. Nahimo ng Satanas ang iyahang pangalan. So Satan on earth was once an angel. In heaven, the eye. Usa siya kanindong guwapo kaayo nga angel nga right hand sa Ginoo. So Satan and his angels were cast from heaven to earth. Kung ngayon, pwede nyo i-take note ang versikulo mga kaisunan, pwede nyo basahon, inikulit ninyo sa inyong balay. Makita na siya mas bilangon diha sa Revelation 12:7-9 or binadayang 12:7 hangtod sa 9. So muna siya sa una, Lucifer, karon na himo, Satanas. So yung anak kagamhanan si Satanas mga kaisunan. Kay dili pa siya makabanhaw sa mga minatay, iyaha na lang sulpon ang dagway sa tao nga namatay. So Lucifer and his angels were not the descendant of their power. Karon mga kaisunan, dili na po di basta-basta. Kay hadaghan kayo karon nga na impluensyahan sa iyahang bakat ng mga pinunan. Kay mahimo magandi nga baka kay dili pa rin mao gitudlo sa Biblia. Ang isulti sa Biblia kay ang mga tawo nga namamatay naaraman karon sa lubnganan. So, daghan kayo karon nagsuroy-suroy diri sa atong kalibutan. Kay tungod na sila'y gahom nga masuon o mga nawong sa mga tawo nga namamatay. Karon, atong tan-awon na sugilanan ni Lazarus. Human sa pipila ka mga adlaw, ningadto na si Ginoong Hesus dito sa lugar sa iyang higala nga si Lazarus. Kunya atong panahon mga kaisunan, upat na kaadlaw nga namatay si Lazarus, so ila naginubong. Kisa una mo kong panahon na, dili pa uso ang magsamar. So ila din ang inubong tayo nila yung mga pila ka oras, hindi ka matay, inubong tayo nila. Nila ang lugnanan sa una, kay mura man sa unang panahon, dili man para kanon nga, magkanon kano, tay maghimo tawag ka ng mura hon. Sa pansyon, yung tawag, sa una, mura kweba na ilahang kanang ilahang lugnanan, dito nila, gusto nila o maayaw nila kaminatay, gusto nila o panapton, dahil nila ang isunod dito sila ang lugnanan. Ngayong panahon ng pag-abot ni Ginoong Hesus, upat na kaadlaw nga namatay si Lazarus, gilubong na nila. Pag-adto niya dito, diretso siya dito sa lugnganan. So dito dayon si Lazarus, si Ginoong Hesus, dito kilid sa lugnganan ni Lazarus. O naghatag siya sa kasugo. O sa ingon sa Ginoong mga kaisunan, ingon si ang Ginoong Hesus, Lazarus, gumawa ka! O sa ingon sa Ginoong mga kaisunan, Lazarus, gawas diha. Diingon ba si ang Ginoo mga kaisunan nga Lazarus, kanaaw diha. Ikong maingon ta nga tao nga mamatay, matog langit, diingon o tang Ginoo nga, Lazarus, kanaaw diha. Kung ako'y Lazarus, kung panahon na nakog langit, maingon kung mag-di ko Ginoo ay, nanakog langit, kung naaw, pupuyuta. Si Lazarus ng mga kaisunan na ara sa lubnganan. Muna nga si Ginoong Hesus, diingon siya nga, Lazarus, gumawa ka, gawas diha sa imuhang lubnganan. O diha na yun, adunay tao ato namatay, ni gawas ikan diha sa iyahang lubnganan. O ipangutan na siya, unsa man ang imuhang ikasulti? Unsa may testimonya ni Lazarus? Ingon na yun siya, ingon na yun si Lazarus itong panahon na. Ni adto ko sa katulugon, dayon ang una-una ato, muna ka nang kamakinon to, kaya nagsakit mo ni si Lazarus before siya namatay. So nakatulog siya, dahil yung una-una ito, kamangilod siya, dahil wala na siya kabalo, mag-inala siya dito sa lugnganan. So sa diyan na siya sa lugnganan, wala din siya kabalo, unsay na hitabo sa iyahang palibot. Wala ganit siya kabalo, ha? Hingato ba si Ginoong Hesus sa iyaho, sa makahagi, ah, itambalan siya. Kaya wala naman siya mahinumduman sa nahitabo mga kahigalaan. Okay, sa limbata. Dahil yun, sa katlaw, nadungod niya ang tingog ni Ginoong Hesus nga nagsugo nga pagkausun siya dito sa lungganan. So, mo itong panahon na nga ni Adto si Ginoong Hesus.
pag-ison sa iyang lungganan o gisugo itawag siya nga pag-ison sa iyang lungganan kay ibanhaw siya ni Ginoong Jesus. I felt like surging through my body. So matang panahon na sa iyang ibanhaw siya sa Ginoo, muna na ito siya nga nabati niya nga gihatag balik siya ang gininhawa sa kinabuhi o nabanhaw yun si Lazarus. Aron isukilon ka na to, mga kaisunan, ang mahitabo niya sa lusa kamatayon. Na humanday ang tao mamatay, wala na tay mahinumduman. Wala na tay mahibawan. So muna ang sugilanon ni Lazarus, mga kaisunan, humanday siya na matay o ibanhaw sa Ginoo. Dayon, pwede po na natong mahimo nga sugilanon, inigbalik po niya sa Ginoo buhon. Inigbanhawon ka niya, kaya inigbalik mangod sa Ginoo. Dili tanan maabtan niya ang patay. Dili po tanan maabtan niya ang buhi. So na yung mga matay, na ako'y mga buhi niya yahang malingkan din sa kalibutan. So inigbalik sa Ginoo, katong story ni Lazarus, pwede pa ito mahimong sugilanon sa ito ang mga kinabuhi inigbalik sa Ginoo. Pero, atensyon mga kaisunan, inigbalik sa Ginoo, daghang mga mga istorya po karoon akong madunggan na kanainig mamatay daw in watong langit ang tao, kadungo po nang itawag nila ang secret rapture, na ay kato siya buhutan na to, kanang ato mo siya langit eh, muatong langit, kalit daw nga na daw kahayag nga, muhaawala mo, sanang magandang silang tungod, dahil ikawala sa hayag, mawala sa kalit, kay gisaktaw sa kalit, lalo siya sa langit, kadungo na nga mga istorya. So yung muna gitawag nila ang secret rapture. Pero, tanaw na to sa iingon sa Biblia mga kaisunan, ang pagbalik sa Ginoo, dili ni siya sikreto nga panghitabo. So dili din siya sikret na panghitabo. Kita na itanan makahibalo ang mga kahigalaan. Kayon sa iingon diri, usa ni siya kaliteral, makita nga panghitabo diha sa kawanangan. So inibalik din sa Ginoo mga kaisunan, usali siya kaliteral yun nga panghitabo nga mismo yun makita nato inibalik sa Ginoo. So every person on this planet will see him. Tanang mga tao nga nagpuyo diri sa yuta makakita inibalik sa Ginoo. Ingon sa pinadayag uno sinte tanawa mubalik siya sa kaya sa mga panganod o tanang mga mata makakita kaniya. Napoy mga pilosopo kayo ba mingon nga tanang mga mata makakita brad apil din mata sa tinya. Bisan pa mata sa buta mga kaisunan, makakita inibalik sa Ginoo. Ano man, kahit tagaan taniya o panglantaw, nga makakita ta, inibalik sa Ginoo. Tanang mga mata, wala exempte na ni, inibalik sa Ginoo, makakita sa ilaha. Dayon, padayon ta, usan siya ka madungog nga panghitabo. Ganun madungog man, kaya inibalik sa Ginoo mga kahigalaan, mga kaisunan, saba kayo ninyo panghitabo. Na ay mga linog na mahitabo, na ay mga pag-uyog, kinanglig ka na din mga pag-uyog, makatbatid yan na, katugan ng linog ato na yung gabi, makapatid na na itong bumbong, nagpuramag niya at suglagubong. So, kining pagbalik sa Ginoo, usani siya ang madungog na panghitabo. Kung saan ay mahitabo, ano yung mga kaisunan? Maski ang mga patay na nasa lugnganan, makadungog sa tingog sa Ginoo. Kaya yun rin sa 1 Thessalonica, kay ang Ginoo mismo, munaong niya higan sa langit, nga dunay pagsingit, mga pagsugo, o ang mga patay niya ang Kristo, muuna sa pagpamangon. So naaday mga pagsugo, mga pagsyagit, inibaling sa Ginoo. Dayon ang mga angels, magkatingog sila ang mga trompeta, saba kayo niya panghitabo mga kaisunan. Ang katong mga nabilin yung mga buhi, sa gawin to siya kauban sa mga binanhaw ng mga matarong o magdungan ta sakay sa panganod, musugan ta sa Ginoo diha sa kawanangan. Take note, inibalik sa Ginoo mga kaisunan, dili siya mo, iyang tiil dili mo, sangko diri sa yuta. Ang Ginoo magpapabot nato diha sa kawanangan, nagsakay sa panganod. Kita tanan ng mga matarong o mga buhi o matarong mga nangamatay, manhawon sa Ginoo, uban sa nindato ng mga buhi nga naibilin, sa gawon ta sa mga angels, kay musingkit man ang Ginoo sa pagsugo, nga ipatapok niya tanan ng mga matarong diha sa gikan sa Lord. Ipatapok niya tanan o magdungan
sa kawanangan kay diha siya magpaabot nato ug diha nang adlaw sa pagpamanhaw mga kaigsoonan usa ni siya ka grand family reunion dindot kaayo ni nga panghitabo mga kaigsoonan katong atong mga hinihugpa sa kinabuhi nganing taliwan na kaniadto nagibingaw na kaayo ta kay wa tay laing isulihan sa mga problema. Kung matinarong lang ta sa itong pagpangalagan, makita na ito siya balik inig-adlaw sa pagpamanhaw. Usay siya ka-grand family reunion. Nindot ka hindi nga sunungon mga kahigulaan. Nindot ka hindi siya nga panghitabo. Aron sugaton ang Ginoo niya sa kahanginan o magigkauman na ta sa Diyos sa tanang panahon. Makita na siya sa 1 Thessalonica 4:17. Padayon ta! Nindot kayo ni siya kapaghitabo. What a wonderful family reunion that will be. Kinaghandog na yun tatama niya. Kiniatong kalimutan karon nga wala yun na maon niya itong mga paghitabo. Naporte na yun, nagwasak na yun maayo ang mga kadautan. Inibalik sa Ginoo wala itong paglaong nga. Makita na itong pagbalik ng itong mga hindi gugma sa kinabuhi. Usan siya kamanindog kaayo ng family reunion. No more death. Life forever. Kay pagapahirang sa Ginoo ang tanang luha sa ating mga mata. Wala na'y kamatayon, wala na'y mga paghilak, wala na'y mga kagulanan. Ingong anak kalindot ang saan sa Ginoo mga kaisunan. Kana kung matinarong lang yun ta sa itong pagpangalagad, diha sa iyahan. So we will be healthy and happy forever. Amen? Kinsa may ganahan na ni mga kaisunan. Di ba ganahan kayo ta nga magpuyo na lang yun ta nga malipayon o hipso sa tanang panahon mga kahigalaan. We will be healthy and happy forever. Pero pamutahan na karun, unsaon man ako ang makikauban ko sa akong manluluwas, hangtod sa hangtod. Unsaon man ako nga kanang siguro sa itong kinabuhi karun, at unay panahon nga mapakyas ta. Pero unsaon man ako nga aron makikauban ta sa akong manluluwas sa Ginoo sa tanang panahon. Ingon na rin mga kahigalaan, si Ginoong Hesus mismo naghatag na ito sa tubag. Ingon din sa Marcos 16:16, siya ay nagatuo o magbabautismo, siya maluwas. Unsay unang lakang kay mga kahigalaan, kinahanglan di ay kita nga mutuo. Kinahanglan di ay kita mutuo kung nagtuo tama ang Ginoo di ay nga adlaw ipapahulay adlaw ng Sabado. Kung nagtuo tama ang Ginoo di ay nga kinang pamaagi sa pagbautismo sa Ginoo, katunay pinaagi sa pagkuslo dito sa tubig, unsa paway nagpugog nato, nadili nato dawaton si Ginoong Hesus pinaagi sa santos nga bautismo. Siguro ang uban nato aron mga kahigalaan nga duha-duha pa sa atong mga desisyon sa kinabuhi. Siguro ang ipakayuan ng desisyon kung andam na bata dawaton ang Ginoo sa atong kinabuhi. Ang uban sa tuwa, mutubag nga ganahan ang takong mudawag, pero murag ka nang dili pa kay kurente kay tungod sa akong trabaho. Nagduha-duha pa ko tungod sa akong pamilya. Kaya akong bala, dili mo sugod. Nagduha-duha pa ko kaya akong asawa, dili mo sugod. Nagduha-duha pa ko kaya akong mga anak, kung saan na lang akong mga paginabuhian. Kung sa nagingon sa Ginoo mga kahigalaan, hinanglan ko na kita mutuo. Mutuo ta, sa diyan, nagtuo na ta, nanang Ginoo sa itong mga kasing-kasing. Kung sa pamay magpugong na ito, dawagong na ito siya pinaagi sa santos niya ba mismo. Mundi na isa sa mga lakang mga kahigalaan, aron atong makikauban ang Ginoo sa tanang panahon. He who believes and is baptized shall be saved. Kung gusto ta makikauban si Ginoong Hesus sa tanang panahon mga kahigalaan, kinahanglan ni ay mahimuta sa tuang desisyon karon. Kidili, it's now or never daning a desisyon mga kahigalaan. Nagduha-duha ta, kung yan natagaan na ta sa mensahe, paningla na nagayataan ng utama mga kaigalaan. So, importante yung kay kaayon na muhimu ta mismo sa tuwang desisyon karon. Kaya nga itong mga panay sa itong mga banong asawa na dili mo sugo, ato na siya tiampo. Kinagwadaghan ko kaila nga kaniadto ako mismo sa mong pamilya, ako na ni-share gamay mismo sa mong pamilya. Ni agi magyudmian ang mga butang na nasa kalibutan mga kaigalaan. Anong negosyo sa una? Amo balay niya ang kasino. Ganong mga kasino mga kahigalaan? Dire niya park na itong itan. Dire sa pikas na ibibiyaran. Dito sa unahan na ikarirahan.
na ay majuman. Unang kami, tingala ng mga kauban sa nag-spila ng college, di magdula-dula may kumin, may kung sila lang, di magdula ka daw, di mo binus. Kung saan ang pagdaw, doon ang bata mo ko, di ka nadulag ka ng kumin sa mga kahigalaman. Nagdako, hindi nga na ang mga pasugalan sa mong balay. Munang may kami mo dula, na munang pinupiga, wise-wise ko niya, yun yung mga sugarol, mga wise-wise kay Putin. Muna akong papasok na muna yung negosyo. Malipay mo. Kami sa una, huwag may kagulari nga mensahe. May nunmi nga, malipay na punti kay nagkumig balo na ato sa eskulahan. Kay nagkumig ito. Nga mga kuwan, kung muna mo ginasalingan sa una mga kailangan. Sa lihan ni abot ni nga mensahe sa mga panimalay. Itawag ako mama, akong papa, masigit po ko nga. Ayaw sa langit niya. Kay, kanang, saan na lang yung mga sarado ang mga kasino. Mga kasino close on niya, mayroon. Saan lang akong balon. So, suko din akong papa yun siya nga, ayaw sa nagkuhan na, mabalik lagi, masimpar lagi tadi ang buhon, ayaw sa, kay kuhan, masahod lang niya itong negosyo dire. Pero lahi lang niya padalangin sa Ginoo mga kaitsuran, ako mama, wag yun siya nang inaw, di dawag yun siya. Hangtod niya, nabot ang panahon niya, akong magulang, ni-exclaim ako ng theology, then akong papa, kung nakonsent siya, siguro siya nga, uy, akong anak, nagpastor, kung niya padayo, niya akong kuhanin nga buluhan ko. Dagat ito, mga, grabe ang mga na ito. Nagwalad ko ang mga utang. Kaya mo naman, wala magkita sa usahay. Hindi magkita makaingon nga dahil ang panalangin nila sa ginawa ni mga kasugalan. Siguro panalangin kami sa panas. Kaya hindi ko makaingon ang panalangin kung hindi sa ginawa. So nagkakapag ko ito, pero sa lihang ginawa tayo sa umama, magkineng mitsahin mga kahigalaan. Ako magulang, nakakita siya sponsor siya pag-spila, nakahuman yun. Kami ang pagkibiyaan, isunod ni sa mama, lahi na yun ang kalipay mga kahigalaan. O sa hantong-hanto, akong papa, nagdawat ako sa Santos ng Bautismo, dito ang mapalandungon. Ato lang dinilan din ato na sa ihunong o kampo. Iampo lang dinilan ato na siya kanunay mga kahigalaan. Dito ang mapalandungon, nga sa hantong-hanto, kamuti mo, pamilya, mag-uban, mag-simba. Samot na dito sa langit mga kahigalaan. So kung naapagpigila ka na kung din nga nagluhan-luhan pa sa itong mga desisyon, ato na itubiyan sa Ginoo mga kahigalaan. Siguro sa itong kasing-kasing karundagan lang nagbabag ka na ito, ganun din mo yun lang kung madawat ni kanang mensahe, ganun din mo yun kung mga desisyon na dawagong ang Ginoo sa itong kinabuhi. Ato na iampo, iluhod na ito na mga kahigalaan. Kung saan ba may mga babag, ako ba ang pares, akong trabaho, akong pag-eskwela, kung unsay mga babag at wala ng itubiyan sa Ginoo mga kahigalaan. Kung gusto tang makikauban sa Ginoo sa tanang panahon, you've got to be baptized like Jesus now. Sa Ginoong Hesus, nagbabautismo siya na wala siya ay sala, wala siya nakahimog sala, tungod kay gusto siyang mahimog mga tuang paligingnan. Gusto siyang mahimog example na namang tanan na kinanimpag sa pagdawat na ko sa Santos ng Bautismo, gihugasan ta sa ito ang mga kakanangkarihan ito ng mga kinabuhin. So kung na'y mangutana na ito nga, nagpag-usadiyo na pabautismo na ta, kung na'y mangutana na ito nga, kana sa Dinos, nagpabautismo na siya, kaya puti mang kayong kuha na, puti mang walita na na, puti mang lainag, batasan na na. Kung sa ito bang na ito mga kagalaan, ito sa Dinos, ngayong nailhan na batik batasan, patay na ito siya. Kay gilubog na to sa espirituhan ng Lord Nanag, dito ilalog sa tubig. Igong anak ka dito ang bautismo mga kahigalaan, tagaan kang bagong kinabuhi, uman diha kang Ginoong Hesus. Kung kita mudawat ka niya mga kahigalaan. So karong kagabiyon, ang Diyos nagawag ka na itong kanan. So ang Ginoo nagatawag, nagatuktok sa itong mga kasing-kasing, at unay duha ka mga grupo sa itong samalikan sa Diyos. Ang pikas na bahin at itong mga matao, ang pikas na bahin at itong mga dautan. So katuntanan yung mga nakadesisyon na, nga nabautismuhan na, pero gusto niyo ako ninyo i-recommit ang inyong mga kaugalingon diha sa Ginoo, atong dawaton ang Ginoo, o katong mga gustong musunod sa Diyos, pinaagi sa bautismo. Giawag ko sa Ginoo karon mga kahigalaan. Kung kamo gihikap sa Ginoo niyo mga kasing-kasing, pwede mo ang i-raise at ubangan. Atong hangyungon si Pastor Dave alam sa pag-offer sa itong pinasahin ng pagkampo. So kung bibilang kayo yung karon, itawag sa Ginoo. Nag-awag siya ka natong tanan karon niyo ang i-raise at ubangan. Kaya maghihimong tao pinasahin ng pagkampo, atong itubiyan sa Ginoo. Kung sa pala yung mga nagwaduhan na ito karon, itubiyan natong sa Ginoo.
kung unsa pa nang mga nakababag sa atong mga kasing-kasing karon kagabion. So ang Dios mga kahigalaan nag-awhag siya nato to either follow Satan, no baptism, eternal death, or to follow Jesus, yes to baptism, eternal life. Nagtawag ang Ginoo tindog kakaroon mga kahigalaan. Wanita, kung pipila ka ninyo na gusto, i-commit ang inyong mga kinabuhin dihang sa Ginoo, pwede mo mahimo sa pagtindog. At ang hangiyon si Pastor Dave mga kahigalaan, alam sa pinasahin ng magkampo. Salamat sa inyong pagkaroon mga kaigsuhan. Wala ka ninyo ikuli ang pagtawag sa Ginoo. Ang pinakainong desisyon na inyong nahimo sa inyong kinabuhi, dili ka niya ito. Wala pagin mo na kayo mo ang inyong desisyon. Karoon pa yun ang pagpili sa Ginoo. Ngayon kaniya, matod pa mga kaigso na dili lang ang mga panalangin na madawatan nato din sa kalibutan ng mga maayo, apat ilamin na ang eternal ng kinabuhi. Mag-apo tayo ikso. Dalay ko ng silima. Na ikaw sa kitasaan sa mga langit, interna sa gabi. Una sa tanan, amo ikaw ni kalipay. Tungod kay ikaw, naghatag ka namo sa ngayon sa pagpaminaw sa mga bulawan ng mga pulong, ikan ngayon sa imong pulong aman ng mga Biblia. Walay lain na mong sumbanan. Maulamang ang pagsunod, ang pagtuman sa mga doktrina. Ngayon mong gilagda ang kanamo, tiligikan sa tao, kundiligikan ka nimo. Salamat usap Ginoong Diyos din tahang matahong gabi. Mga kaigsunan, nagbarok, ipakita nila sa walang pagkap, ulaw-ulaw ang pagpili, pagdawat na na kanimong Ginoong Diyos. Ako karon nag-ampu aman. Maluluyo din daw sa pagbalala sa balang Espiritu sa pagsilyo na nagbarok. Imong ihatag kanila mahan ang panalangin. Imong ihatag kanila ang kalimun sa ilang pagbarungan at kanil. Kininagpagita at sila mudawat kanil. Bisan pa sa bautismo ang mahan. Ngayong gabi, tungti Ginoong Diyos na ang langit mo'y mga witness ng ilang pagbarung. Ubisan pa sa mga magbarung sa ilang dalan. Dili sila Ginoong Diyos mahadlo. Dili sila mga hugog tungod kay ang ilang piliyon o ang ilang sundon mao o mao ikaw. Ngayong gabi ang yawa o sa Ginoong Diyos malipay apan ang langit at maya Ginoong Diyos kaoban sa minyon ka mga nanunda tungod kay nagabarog ang mga katawan na nagkaling mabusag ikan karong Ginoong Diyos hangtod na sa paghumanin ng programa Tukti Amhan na sila magabalik, sila magpaminaw sa imong pulong kay ikalipay nila amahan ang pagpili sa pagsunod ng hangkani mo. Laungan na mo kinitanahan ngayong dawatod o laungan Ginoong Diyos na mo ang pagtubag nini ng positibo sa mong kinabuhi kay kiniamong itunyan, pinagilamang sa gahong sa ngalan ng Ginoong Isus na mong manluwas. Amen. Lingkod tayo. So, pwede ito malingkod mga kahigalaan. So, dagang salamat Pastor Lane sa mong pagkampo. So, dito na mga kahigalaan, muli ang panahon na kita muhimong sa kong mga desisyon. Ato nang iampo sa Ginoo, ato nang itunyan sa liyakang tanan. So, dagang salamat, muli ang buhay pagkampo, ang Diyos magkapanalangin. Dagang salamat sa pulong sa Diyos na itinala ni Mang Venus Kulabang.